si Bataw o si Tagtaw. Oh, agandam ka mo alang sa kasaulugan sa kapistahan sa ato na tribo. Maglipay kita alang sa kalambuan sa atong tribo. Ahu! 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 Andam na ba kamo sa inyong mga ihalad nga kalingawan? Andam na ba kamo? Andam na! Kana, kana! Salbakuta! Paminaw mo! Katribo Tagtaw! Paminaw mo! Paminaw mo, paminaw mo! Paminaw mo, Katribo Tagtaw! Paminaw! Nagsaulog sa kapistahan ng tribo Bataw! O imbitado ta ni Pangulong Barba! Salbakuta! Interesado ba ka mong utambong Katribo Tagtaw? Kinanglang mo paambit tao ko sa kahalad nila sa taga-tribo Bataw. Bukanta ko, Pangulong Tagsik! Salamat! Salamat! Mahal nga katribo! Nana, tata, iandam akong music kay ma-practice ko! Madato kita kung ato kining matuman na atong plano, Dodo. Oh, pero samtang naminaw ko sa imong gisulti karon. Murag dili man sayon. Dili ingon na kadali nga musungta ang lugar, Hiner. Dako kay na ang lugar sa Altiros. Unsaon na to pagkahibaw? Nga mao na ang tribo Bataw o tribo Tagtaw? Pagkahinay ganay mong utok, Dodo. Unsa man, gusto kang mahimong milyonaryo, dili? Oo, siyempre. Oo, naaraman di ay na. Ato kining buhaton. Ayaw ka balaka. Kana atay mapa nga mo'y atong tamdan. Di ta masaag. Oo, unya dili mataw na basta-basta nga linalang. Ang atong atuon in town, uy, Hiner. Ang mga Bataw, wa pa man gid ko kakita na nila. Pero matod pa, katunga anak bato, ug ang katunga tao, ug ang pako nila bato kuno. Murag katuan dili. Apan tuo na lang. Kinamatod-an naman kanas nakakita nila. Unsa kay hitsura na nila, no? Wa ka ba magdali? Oh, wa ba ka magdali? ug mingon ko nagdali. Awato man na yun nato na aron makakita ta. Ha, labaw na ikaw, makakita ka silang hitsura. Kawagi klaro ni mo, Hineroy. Di ta maglangay. Kaya ang swerte nagpaabot na to, Dodo. Pangitaon to ang tribo Bataw o tribo Tagtaw. Tinuod ba ko nang ingon nga gold ang mga balibo sa mga Tagtaw? Ay, lagi na unsa ka ba? Ako na ka nang research. Ang ilang sungo. Mahal kayo na kung ibaligya. Naay mo palitan na milyon-milyon. Unsaon maguno nila ang sungo sa Tagtaw? Sa ako na nadunggan kay himuon ko ng anting-anting o pangpaswerte ko no sa negosyo. Basta kay dunay dili basta-basta nga hiyas ang sungo nila. Kuyawa ko na Hiner.
Nya ang balhibo gold pa yun. Yan nga ko na ng mga tagtao. Pero, dili ka na sila kumpiyansahan. Dili ka kumpiyansahan. Kay mga higanting langgam ka na sila. Half tao, half langgam. Ug daggo ka na silang mga pako. Kariyo ta kay tang ilupad kung tukaunta na nila. Ha? Uy, kung mauna, di na lang tamutangas ug adto ana hineroy. Mamatay raman din ta dito. Ay, yabag. Ikaw ba yabag yun ka? Siyempre, mag-amping sa tano. Mangita tagpaagi kung saan na to nga makahigayon ta, nga makapatay tagtagtaw. Aron sa'yo na to ang pagkuha sa bulawan nga balhibo nila ug ang sungo nila. Pero tuwa magana sa pinaka-tumoy sa bukid sila nagpuyo. Usaw man na ito pag-abot dito. Ayaw ka bala ka na ako'y nahuna-hunaan. Unahon na to ug adto ang tribo bataw. Mangayo ta nilang tabang. Ha? Basbasi ang inyong paglakaw! Kutasa na, hineroy. Mamahuay sa tagkadiyot. Bitaw, wow na kayo. Mahuay na. Sige! Nardilit ang maabtang ng git-git. Karib, mantok, og pantal. Sabo agad ko na iuban karon. Ala sa pagpagita sa ato na makaon. Ay, matunan! Tumulong! Merda! Tara kamu! Tara! Au! Sige, doon na lang kita mga kauban. Dali, paspasin yung paglakaw. Naaso na ng tribo bataw. Doon na lang kita. Ito katawang wapa mabalik na sa atong tribo. Napalaka namin nila. Salba kuta. Wabubanad sa itong katribo. Nga ingon ni anak, kitang mga tagtaw. Katagtugay gayod, babalik. Tungkol kay lagyo kayo og maabtan sa paglupad. Mangitag pagkaon. Abisan pa man sa ginugayon og pila ka adlaw nga dili pauli. Aban sa yapon, mabalik raman gyud sila dinhi kana to, di ba? Salba kuta. Apadag akong bana pagulong tagsik na po nakaadlaw nga wa mabalik. Sobra na sa kaayo kadugay pangulong tagsik. Ay, ngumanan ako ba na pangulong tagsik? Wa pa gyud babalik. Salba kuta. Mao ba? Dili nitod kini mayo na. Nara ang tribo bataw. Mauna na siya, hiner. Oo, mauna na. Dali mo! Pas mo! Susunod mo na ako! Sunod! Kalain. Mauna sila ang mga bataw, hiner. Oo, maugid ka na sila. Kahadlok pa na nila tanahon, oy. Bato ang hawak og tiil.
Nya, tao ang lawas. Pero ang pako kay bato. Naadaingon anag at klases linalang. Na. Kay naagululong nakita man nimo. Nakita na tos personal. Tao! Unsa inyo nga tuyo? Mayong adlaw kaninyo. Kinsa ka mo? Karorear ka mo sa amo na teritoryo. Kinsa ka mo? Tao ang lawas. Pero ang pako kay bato. Naadaingon anag at klases linalang. Na. Kay naagululong nakita man nimo. Nakita na tos personal. Tao! Unsa inyo nga tuyo? Mayong adlaw kaninyo. Kinsa ka mo? Karorear ka mo sa amo na teritoryo. Kinsa ka mo? Mayong adlaw, Oh, Siya ang amo nga Pangulo. Si Pangulong Barba. mayong adlaw kanimo, Pangulong Barba. Pasensya na kung nakadisturbo kami kaninyo. Wa kami natang katuyuan din sa inyong tribo. Kani, kurao. Unsa ina tuyo? Doon na lang unta mi ihangyo. Nga unta, inyo ming matudluan kung asa mo matultulan ang tribo sa Tagtaw. Bo sa Tagtaw. Oo, Pangulong Barba. Ug unsa ay matuyo og tubong nga buot ka man nga magatutol sa ila tribo. Doon na lang ko'y buot sutaon bahin sa ilang tribo. Mao ba? Iner, iupir da yaning atong mga da. Pangulong Barba, ani ami naganda. Mga duaan alang sa inyong kabataan. Nya diya sa ibay ko para pangbata. Nya niya ay bula. O daghan pang duaan. O niya sa may danga gamit sa kusina. O ang uban mahimo ninyong gamiton din sa inyong tribo. Nga nindot nga gamit ba namong mga tao? Ang buto ko'y basabot namo man normal ba nga mga tao? Dodo, Andot, ipahimutan kan tanan tong da. Ibutang ninyo sa ilang atubangan. Oo, Iner. Dali, kabangin ko. Mao ka lang tanan namong da. Inyo na lang tanan. Ikapanghambong din ako ng among mga gamit. Og malipayon kami mga tao nga anaami ang maong mga gamit og duaan. Labi na ang mga bata. Malingaw gid ana. Nindot kayo tinuod. Yay! Nindot kayo mahal na. Magkuhan na ako ni ana na. Duwaan ko no. Ayaw una anak. Magpaabot ka sa mando sa Pangulong Barba. Pangulong Barba, tugutan mo ba sila sa ilang gihangyo? Ug mosugot ka, ila ka na ihatag ang tanan ka nato. Dili. Pangulong Barba? Dili. Nga naman, Pangulong Barba, ganahan na untami mo sulay ni anang iyang gingon nga dulaan nilang mga tao. Dili pwede. Dili na pwede. Dali ako magahimo sa pagbuhat ala ngadto sa mga Tagtaw. Higala ko sila. O dili ko musugot ka ako silang ibutang sa kaalautan. Apan wa mi planong dautan kanila. Isip Pangulo sa Bataw. Ako hukom nga dili ko mosulti kaninyo kung asa ninyo matultulan ang tribu Tagtaw. Dili ko kamo katabagan sa inyo hangyo. Kinahanan nga protektahan ang mga Tagtaw. Okay na, Pangulong Barba. Sige, ari na mi. Dodo, Andot, pangipusan niyo ka ng tanan na tong da. Sige na, pas! Pas, Andot, pas. Dagang salamat, Pangulong Barba. Adto na kami. Ay, anong kunoy? Magadula ang taakon niya na. Shhh! Bantek, paghilom. Hilom lagi ka mo.
Bantik anak, ayaw pagsabang. Daghang salamat, Pangulong Barba. O kaniyong tanan, mga bataw. Arisami! Nya, unsahon naman. Ha? Usa ni buhat ko na ito niya. Huwag matatabangi sa mga bataw. Labi na itong ilang pangulo. Hugot kayo siyang libalibad. Bitaw! Patay siya nun itong buhaton, ha? Wata lang mahimo kung dili padayon tas tong panaw. Pangitaong ginato ang tribo tagtao. Pero, unsahon man. Kini, halino. Pinaagi ining mapa. Mapa, hawa. Pero, matod mo, maglisyan kita pagtorto sa tagtao. Pinaagi sa mapa, di ba? Kaya ito ang kinimahimutang sa pinaka tuktok na bukiran sa bahay din sa Altinos. Pinagkartumay yun, di ba? Bahala na. Kinahanglan nga matutulan na to kini alang sa katumanan sa itong nga plano o pangandoy nga mahimo kita nga dunahan. Kinahanglan nga makapatay kita og tagtao. Bahala na. Kinahanglan nga matutulan na to kini alang sa katumanan sa itong nga plano o pangandoy nga mahimo kita nga dunahan. Kinahanglan nga makapatay kita og tagtao. Kung mo na, di na tabaglangay. Di tabaglangay, huwag galit ha. Pas-pas mo sa paglakaw. Puso lang pa, kanina ka din eh. Pas-pas! Gusto ka, Dudu. Ato na kining sugdan. Pwes, atong tapuson. Ug di kita musugot, nga dili kita magbalampuson ning atong katuyuan. Pas-pas ka ba? Pas-pas! Hain ka na ba, nako? Pauli na in taon. Sobra na ka mong kabalakan mo. Ang akong bana wa pa yun mauli hangtod karon. Kinahanglan na kita bulihok sa pagpangita kanila, Pangulong Tagsik. Mao ka na Pangulong Tagsik. Ang among mga anak ko sa Abgao pa nila gawa mabalik. Ang wala magkakali ka na nagkakaka. Usa-usab kini sa dakong problema, Pangulong Tagsik. Hapit na mahurot ang mga pagkaon. Ug ang among mga bana, ingon man ang mga anak sa itong mga katribo nga kauban nila nga nangayam, nangitag pagkaon. Wa pa sila mabalik. Wa na kita'y magkaon din eh. Nabalakan niya kayo kami. Tingali kung sanay na itabo kanila. Kinalang na nato silang sundan ng pangitaon, Pangulong Tagsik. Kaya Pangulong Tagsik, pagkitaon nato sila. Aji, karon dayon. Pangitaw na ato sila. Dili kita magusi-guguras. Muuban kami, Pangulong Tagsik. Umuupan kami. Pabilin ka mo, mga babaeng tagtaw. Dili ka mo mahimong muuban ka na mo. Kami lamang mga lalaki ang mangita kanila. Dili ko magpabilin, Pangulong Tagsik. Mapaumsano na kong muhangyo kanimo nga muuban ko. Kinabuhi sa kumbana ang nakataya ni ning hitabua. Busa dili mahimo nga magpakahilom o magpuyo lang ko dinhi nga magpaabot siya pagbalik nga way kasiguruan. Ug buhi pa ba siya? Patay na. Ako sa Pangulong Tagsik. Muuban ko sa pagpangita sa akong bana. Kami sa Pangulong Tagsik. Muuban kami. Ngayon sitwasyon na wala na'y pili. Mababae man o malalaki, magtinabangay kitang tanan. Papandili ko magkatugot. Nga dunay dautang mahitabukan ninyo. Yamong mga inampingan. Nagkapi ka sa kinabuhi. Ay kabala ka, Pangulong Tagsik. Andam kami sa mamahimong mahitabo alang sa among mga mahal sa kinabuhi. Andam kaming mamatay alang kanila. Nabati na nimo ang among mga katuyuan, Pangulong Tagsik. Hinaot nga imo kining tagaan sa imong pagtugot. Mga kababay na anak kong katribo! Sige! Natagan ko ka mo sa akong pagtugot. Salamat, Pangulong Tagsik! Salamat, Pangulong Tagsik! Unya, ang mga batang tagtaw. May tabong nga sila na lang ang maibilin din sa ato tribo.
Usa ka na sa akong gikabalakan. Ayaw ka bala ka, Pangulong Tagsig. Kami na'y bahala sa among mga anak. Kami na'y may baw mo hatag kanilang instruksyon o kung sa ilang buhaton nga mahabilin din sa atong tribo. Mao ka na, Pangulong Tagsig. Kami na'y bahala sa mga bata. Amo silang tapoko nung sultihan sa angay nilang buhaton din sa atong tribo. Usa pa, luwas na sila din sa atong tribo. Pininday mi din na. Mga bata, paghilo mo na kamo. Magsultitan ninyo niya, ha? Sige, sabutan na nga to ang atong panaw. Aling sa pamita sa atong katribo nga nangawala. Sunod, kung doon ay sama niya nga mga tawhanon nga muanay din sa ato na teritoryo. O muhangyo, pagbalik nga, magpatabang, nga matultulan nila ang tribu sa tagtaw. Ayaw gini nyo pagatabangi o pagatultuli. Nakasabot pa kamo. Pasayloa ako, nga amo silang giabi-abi Pangulong Barba. Mga bata, paminaw ka mo. Ilang katong ihatag kung ato usab nga ihatag kanila ang ilang ginapangayo. Nga tultulaw nato sila kung hain ang tribu tagtaw. Buti pa sabot atong itugyan kanila ang atong mga higalang tagtaw. Kana ang dili na ako katugutan. Apan matud nila, nawala sila'y daotang katuyuan o himuon sa mga tagtaw Pangulong Barba. Pulong ka na kanila. Apan, wala kita masayod sa unsang nga tinuod nga anaa sa ilang nga hunahuna o kasing-kasing. Masabuti mo ipasabot, Pangulong Barba. Ano na ako'y napanimahuan nila nga dili maayo. Nasayod kita kung unsay magkuha nila sa mga tagtaw. Usa, dili nato katugutan ang mga tao nga adunay daotang katuyuan sa ato mga higalang tagtaw. Ganahan mo itong mga dulaan na kitala sa mga tao na ani din sa ato tribo. Ganahan mi! Ganahan mi! Kinami mo to ato. Pariyo ta. Ako sad ibo kayo ko sa mga dulaan. Unsa ka ko nato sila pangitaon nya mga yo kita nila sa ilang dulaan. Sakto ka batik. Prato ka batik da. Ako pa. Kinsa mo ba na mo? Hinayangin nyo na tingog kay masakpan niya kita sa ato nga mga nana ug mga tata. Puikas lang kita inilakaw nila. Ano nga mga huy ug mga yam. Sige. Pangayam ka mo. Aron maaptan pa nato itong mga tao. Pangitaon nato kung asa sila. O pa kayo to sila makalayo din sa ato na tribo. Tultulan nato sila kung asa ang tribo sa tagtaw. Aron tagaan kita nila utulaan. Hinayangin nyo na tingog kay masakpan niya kita sa ato nga mga nana ug mga tata. Puikas lang kita inilakaw nila. Ano nga mga huy ug mga yam. Sige. Pangayam ka mo. Aron maaptan pa nato itong mga tao. Pangitaon nato kung asa sila. O pa kayo to sila makalayo din sa ato na tribo. Tultulan nato sila kung asa ang tribo sa tagtaw. Aron tagaan kita nila utulaan. Andami, pirmi. Sige. Lagi ka na kita. Inam namin makaduwa niya itong ilang duwan. Ako sad. Manggi ka na kita. Dali. Andam na ba, Dadan? Andam na. Ayaw ka mo pagsaba. Nana sila. Manggi ka na sila. Dali.
Sige na. Nana? Mao na ka to nga ako nga tugon, ha? Dili ka mo manggawas din sa ato na tribo. Anhira gayud ka mo din, he. Mga bata, dili mo magawad ha. Ani lagi ka mo dili, ang doon nga magabli kami. Naare pagkaon diha kung gutumon ka mo. Nakasabot? Nakasabot! Maayo. Ana, sige, ato na kami. Ambing ka mo, Nana. Salamat, anak. Ug ikaw sad, amping ka din, he. Kamo, pag-amping ka mo. Mag-ambing kami! Mga kaupan, nalakaw na sila. Panahon na bantik, manglakaw na sabta. Ibasa na dili na nato sila makitan. Tuwa sila sa pigis nga bahay, may paduong ang mga tao, dili ba? O sila si Pangulong Barba, naaadiri sa may luyong bahin may padulong. Dili rata nila makitaan nga nanlakaw kita. Tala ka mo, nadali kita. Tali! Dulo, andot, mga kauban. Tanawan niyo kang saba. Mao kang timailan. Naduol kita sa tribo sa mga tagdaw. Duol lang diri ang bukid nga namahimutang ang ilang tribo. Buti masabot. Nagkadula nga tong swerte. Kamaw kayo. Kamo na lay pag ako. Uy, unsa to? Nainanit ato inir. Nainanit. Nani ka to dinner. Uy, ako susangin. Kinsa na? Kinsa ka? Tingog. Kung tawag ka pakita. Kung ungo ka pahawa. Uy. Dinner, murag pamilyar. Uy. Kamu di na. Nganong niya mo? Isundan ka muna mo, kay ganahan kami sa inyo na dulaan. Uy. Dinner, murag pabor ni nato. Ilagyod tang gisundan. Kay interesado sila sa atong mga dangduan. Mga bata pa yan yun na. Dulo, gusto ka. Kining, akong nasabot na interesado ka mo sa among mga da. Gusto ka? May mong amo na lang na? Pero, dili mo sugot ang inyong pangu. Ug ingon man ang inyong katiguangan. Wala sila mahipalungan niya kami karon din eh. Gisundan ka mo ka namin. Bitaw, tinauna. Nangikis kami. Kay gusto may magkaangkot sa inyong mga duwaan. Ugupan pa ang mga daan niyong kamit. Pwede may mangayo. Kini, pahimos lang ko kay yun na. Mituyog na mo kay yun na. Sige. Amo kini hatag ninyo, pero ubos sa usa ka kondisyon. Kondisyon? Unsa ka na? Ihatag na mo kining tanang duaan ug uban pang magustuhan ninyo sa among mga da. Pero kinahanglan nga dad-an niyo diri og mga batang tagdaw. Bata tagtaw? Oo. Kay mga bata man mo, siyempre, mga bata sa mga inyong mada, di ba? Di man yung mada ang mga dagkong tagtaw. Bitaw. Di man na ito madala ang mga dag... Mga bata ra kay mga bata raman sa ito. Sige. Amo ato na mga bata tagtaw. Good! Di mo magmahay. Malipay gi mo ining amo mga ihatag kaninyo. Malingaw gi mo ini. Yay! Sige na. Amo na nga aton. Pabuta kami ha. Sana ka mo mga kaupan. Dali na. Dali.
Agar kita na ato mga lugar. Ingon kabukiran. Apan wala to makita ang ato katribong tagtaw. Pangulong Tagsig, di tamuhunong hangtod nga di nato sila makitaan. Natay bukid nga wa pa maato. Ang bukid sa Hargon. Oh, sige. Ato kita sa bukid sa Hargon. Mga kauban, mga tagtaw. Sa Hargon! Sa Hargon! Tao! Niya ana nga mo mga higala na tagtaw. Amo sila gingnan nga naa kamoy dagang dulaan nga ihatag. Maumiuban sila kanamo. Naa ka na may duhaan ihatag na ako. Oo. Dagang kamigduaan nga mong ihatag kaninyo mga bata. Natay duhaan nga nindot gikan sa mga tao. Kaliyot lang mga bata ha, kaliyot lang. Among iandam ang mga duaan. Paabot sa... Paminaw mong tanan. Paminaw mo. Unsa ka na, Iner? Ha? Magbahin ta ha. Ang uban, maggunit sa mga batang bataw. O ang uban, mo'y mapatay sa mga batang tagtaw. Kuhaan na to sila sa ilang sungo. Ug pang-ibto na to ang mga balhibo nilang bulawan. Nakasabot. All my signal. Karo na! Mga batang balaw! Ano ba tayo? Paminaw mo! Unsa ka na, Iner? Ha? Magbahin ta ha. Ang uban, maggunit sa mga batang bataw. O ang uban, mo'y mapatay sa mga batang tagtaw. Kuhaan na to sila sa ilang sungo. Ug pang-ibto na to ang mga balhibo nilang bulawan. Nakasabot. All my signal. Karo na! Mga batang balaw! Ano ba tayo? Ikaw sa... Ano ang madali mong balhibo! Ikaw ang sunod. Kinisad ang imong sungo akong putlon. May gani kay nakaigis ko. Nakatago ko din eh. Pero nasamat ko pagkalagpot na ko. Naigaw ko sa bato. Dako kayo akong saman. Kaluoy sa ko mga kauban. Namatay sila. Ipatay sila sa mga tao. Kinanglan nga dili ko nila makitaan. Mutago ko. Huwag may ginahinay kong lakaw padung sa among tribo. Nanong inyong gipatay ang among mga higala nga tagtaw. Ayaw pagsaba. Naamig ikinhanglan kanila. Inyong gikuha ang mga bulawan nila nga balahibo ug mga bulawang sungo. Sa munang gingon bata. Dako kay kining katama na mo. Ay mo kagul. Kay punan pa mo daghan kayong duaan. Sa sunod na mong balik, magdala sa migdaghang pagkaon. Lami nga pagkaon. Nami na pagkaon. Oo. Lami ka nga mong mga pagkaon. Dadaan mo na mo sa sunod na mong balik. Hasta na mga nindot nga gamit ug duaan sa man gusto mo. Pero unsa man ang among mga higala?
Ayaw niyo sila og una-una. Di ba? Daghan pa man sila dito sa ilang tribo. Daghan pa man mga bata dito nga wa makauban. Oo, naapa. Kung mao na, mubalik mi. Pero ihatag lang na mo ang among mga da para ninyo kung magdanasan mo og daghang batang tagtao. Okay? Nakasabot mo mga batang batao. Kinsa gito'y ngani mo? Bantik. Batik! Butan man as bantik. Magdamo na siya og mga batang tagtao, di ba? Butan man bantik. Oo. Basta magadala ka mo sa inyo nga gisaad nga ihatag na sad namo, ha? Aya lang ka mo og lahos sugsod sa amo na tribo. Anila mo sa gawas nga bahin aron dili kami makita sa amo nga pangulo. Oo, bata. Mga buutan man mi. Mutuman gid mi sa sabot. Gusto ka mo balik dahil mi ugma, ha? Mamatay naman tingali ko. Aluya na pangayo ko. Hindi na ko kaabot sa among tribo. Daga ng dugo, niagas na ko. Nalipong na ko. Mga salbayo sila. Ilang yung ilaptan ng ato kaliwatan. Mga tao nga nasilaw sa bandi. Mga tao nga ako gawa kasing-kasing. Bala ko, may gani kinakaikias ka. May kinakitaan ka na mo din sa harkon. Nanigamot ko nga makaikyas. Aron magapauli ko sa atong tribo. Aron baybawon mo sa naitabula mo. Kinahanglan nga ato silang luwason. Tuyo og tumong sa mga tao ang atong bulawang balhibo ug sungo. Huwag sama sila kadautan. Para yun mo sa pagbalik sa ato tribo. Tambali ang imong bada, kana ka. O gato plano ng pagluwas sa atong mga kaubanan. Atun ko ay ilan na imutangan. Manid ko. Sila lang si Kanaka ang mupauli, Pangulo. Ubanan ka na mo. Ubay-ubay kita og napatay nga hayupan. Ubay-ubay kita og mapundo nga pagkaon. Maugayod, Pangulong Barba. Magkapahuway kita og pipila ka adlaw sa pagpangayam. Tay pa. Hulog ka mo. Hulog ka mo. Nga ano, Pangulong Barba? Doon na ako nakitaan. Oh. Unsayin mo na kita, Pangulong Barba. Dali ka mo. Tanawa. Batang tagtaw. Oh. Patay! Patay na ba ka na mga bata nga tagtaw? Bata. Pag mata-bata. Ang pulso, Pangulong Barba. Anaabay pulso. Pabuhi pa. Buhi pa ka na, Pangulong Barba. Taluoy. Samaran siya. Daga na dugo. Nakuyapan na rin siya. Ato siya nga luwason. Atong ihatod sa ilang tribo. Layo-layo na ba ang ilahan na tribo, Pangulong Barba? Dili na ko igsapayan kung sa kini kalayo. Higala nato ang mga tagtaw. Ang bataw ug tagtaw sama na sa usa ka pamilya apan managlahi ug kaliwat. Managlahi man to ang ato na tribo apan magpabilin ang tradisyon nga magatinabangay ug magatinabanay sa usag-usa. Respeto ug prinsipyo nga agay nga mapabilin.
Tanaka mo. Yato na to kining batang tagtaw. Tara! Diya nakita si Dapit, din atong ikakita na sad ang mga batang bataw. Aron dadaan na sa nila og batang tagtaw. Laing bulawa na sad ni. Laing bahandi. Og nahibaw na mo sa inyong buhaton, ha? Bossider. Ang mga batang bataw na sad ang atong pansyon. Salbakuta. Buwana, kapuslan na sa diay na sila. Ang ilang pako nga bato og ingon man. Mga tiil nga bato. Mahalin man diay og mahal kayong kantinan. Tumbak! Busa panganda mo. Iandam ang mga hiraminta alang sa itong pagputol-putol kanila. Pakita sa kami sa among mga bago na dulaan ug mga lamin na pagkaon. Una kami mo ato sa tribo nga tagtaw. Uy, uy, ka-excited sa mga bata, mga kauban. Naaraman ko inyong mga duwaan, good. Narao. Ipakita, Dodo, andot. Mga kauban, sige na, ipakita nila. Dali, batik. Dol ni Uncle Dol. Dali, dol ni Uncle Dodo. Dali, Bibi Bantik. Naadya ang dulaan o mga lamian na pagkaon? Lagi. Padula sa nanguban mong kauban. Dito ni Uncle Andot ni mo. O gangusa ni Uncle Hiner. Sige. Sige na kamo mga kauban. Doon na kamo kanina. Good. O ikaw, dali Bantik. Butan man na, Bantik. O ikaw, dali Bantik. Butan man na, Bantik. Pasensya na Bantik. Gamit mo na kayo ni inyong pako. Maluhay ka! Ayaw ako! Patya! Kung putlon pa manin ako ang usani mo kapako. Putlon pa man Tangi mo mga til. Di ko sure. Nagdili ka mamatay ni. Ang gabatik. Ayaw maluhay ka! Baka pumatay ka mo! Dili manay ka mo mga tarong nga tao! Dili ka mo mga butan nga tao! Sakto ka, Bibi Bantik. Baka kung mi, kinahanglan giming mamakak para maadunahan me. Kung ikaw na sad bata, ha? Andam na ka? Ayaw, maluhay ka. Ang pikas na sad. Ay, ano? Pito man ko malibot sa usani mo kapako, Bibi Bante. Ayaw maluhay ka! Sige! Iwasin ninyo! Aron makamiya ang din eh! Mari kita upani sa lugar nga ila gibutangan sa atong mga kauban na tagtaw. Lanuon na ito ang pagluwas kanila. Mamalik na ta sa ato nga tribo. Pagulong tagtaw, mamalik na kita sa atong tribo. Kaniyot, doon ako'y nakita sa ubos. Tala mo, magpaubos kita. Sunod mo na ako.
Uy. Ay, batang bataw. Tira ka mga to. Naputol-putol sila. Kaluoy sa mga batang bataw. Akin sa man ang himuin nila. Mga salbayos ang nagbuhat nila. Way kaluoy. Way ikasukul ang mga bata. Kinsa man ang nagbuhat ini. Karabi, walay kasing-kasing ang nagbuhat ini, Pangulong Tagsik. Walay kasing-kasing. Pangulong Tagsik, may miyabot. Uy. Unsa na itabo sa mga bata? Bantik! Anak! Sa dili ba matapos mga bata pa inubdob sa ta? Ang settlement oil, mas mo pang mas epektibo nga haplas aron mawag tang dayon ng inyo. Inyo nga ginapatay ang mga bata. Wala mo sila batya. Mayo ra gini ay. Ganiagi kami diri sa among nga tribo. Aron maabtan na mo sa inyo nga gibuhat sa mga bata. Mga hayop ka mo. Mga salbahes ka mo. Inyong gipatay ang akong anak. Wala ka mo'y kaluoy sa mga bata. Nasayop mo. Wala mi gibuhat ka daw nila. Dahil ba? Si Gangan ka nang imong gibitbit. O sa imong gibuhat ni Gangan. Imong ba siya gibatay? Wala na ako siya patya. Wala ako gibuhat kaniya. Magkagun! Gibatay mo ang bata tagdaw. Salbayis ka, barba. Kuha si Gangan, bundok. Pangulong Tagsik. Ambil si Gangan. Sa ako na ginaigon. Wala ko siya patya. Pero ikaw, Tagsik, imong gipamatay ang among mga batang bataw. Animal ka, Tagsik. Dili kini mahimo. Dili kini mahimo nga mapasaylo lang mo niining inyong gibuhat sa among mga bata. Matsud sila! Pangulong Tagsik. Alkansi tadi. Matsud sila! Alkansi na. Ibutang si Gangan. Ibutang si Gangan sa dapit. Suklan ta sila mundo. Ay lang ako anak. Usay na hitabo nila. Ay lang ako anak. Ay lang ako pag mga bata. Ay sila si Gangan. Mami kaimaw. Amatayin sila. Oh, si Pangulong Tagsik karon. Mga kauban, nagkabati mo. Nangayo sila og tabang. Si Pangulong Tagsik. Tunay daw utang na hitabo nila. Pagdali ka mo. Nagaway ang kataw og tataw. Dali mo ato silang tabangan. Hunong ka mo! Hunong ka mo! Kan anak! Hunong na mo! Kaaway! Ilagi pa matay ang among mga anak. Ang among mga bata. Gitraidor mi ninyo, Tagsik. Kamong mga tagtaw. Mga traidor kamo. Nakumonta na ako pagsalig o pagrespeto sa inyo. Pamilya, ang akong pagila ka ninyo. Giluwas ko kamo sa mga tao nga buot mo alaot ninyo. Wala ko sultihi ang mga tao nga nagita ninyo. Kay dili ko gusto nga maalaot kamo. Pinawod sa inyo ginabuhat. Gitraidor mi ninyo. Gipamatay ninyo ang mga kaluluoy nga mga bata. Dili sila ang mipatay sa mga batang bataw. Unsa? Unsay buot mo ipasabot, bata. Una sa tanan, daghang salamat sa imong pagluwas nako, Pangulong Barba. Unsay buot mo ipasabot, Gangan. Ang nagpatay sa mga batang bataw, ang mga tao. Ginuha mi sa mga batang bataw, nila ni Bantik, dito sa atong tribo. Ug iag ni namo nga naay mga
akong nindot na duwaan. Ug mautong nga may uban mi nila. Ug sa among pag-abot, bakakon ang mga tao. Ilaming kipangsikop ug dayon kiputol ang sungo ug giibtan og palihibong bulawan. May nalanggani kay wa sila makabantay nga nakaikyas ko, pero dagan kog samad. Namatay silang tanan. Pasaylo ako ninyo, Nana, Pangulong Taksik. Pangil ko. Wala ko masayop ni ato mga tawhana nga miabot din sa atong tribo. Huwag dako nga ako pagtuo. Til, sila usab ang nagabuhat ini sa ingon sa mga batang bataw. Magabayan sila! Magabayan sila! Marbang nagluwas na ko. Siya ang nakakita na ko dito sa tunga-tunga sa kalasangan nga walay panimuod. Nakamatngon ako di ang miabot sila dini. Pero di pa ko makatingog kay luya pa ko. Wa siya gibuhat kadautan na ako. Kung mauna, pasayluhan ko sa ako sayop kapag tuubar ba? Ingon man usab ako, Tagsik. Pasayloa ako sa sayop na ako na pagtuo. Karon na klaro na nato ang tinuod nga nahitabo. Ang mga tao ang ugat ni ining tanan. Ang naghihimo og kadaot dinhi sa alturas. Ang nagguba sa maayong relasyon sa mga bataw ug tagtaw. Dako sila og kadaot ug sala nga nahimo kanato. Gipamatay nila nga atong mga anak. Angay lang nga dili na sila pasudlon dinhi sa atong teritoryo. Gusto ka. Ato sila babagan. Patyon kun mga sa pagsudog balik din sa alturas. Dili ang ayan din sa atong lugar. Ang mga hekog na bandi. Mukutlo o kinabuhi alang lang sa kaugalingon na misyon. Gikan karon. Magkasugod kita sa uno. O gibalik na to ang maayo na relasyon sa tribo bataw o tribo tagtaw. Pasaylo kami mga bataw Tagsik. Pasayluwa usab kami, tribo tagtaw barba. And ayan guys, nandunggan na to no ang full episode sa si Bataw ug ano to? Takaw ug Bataw. Nagalimot. Kinsa to guys? Oy, kinsa to? Sa to title karon guys sa drama. Si Bataw ug Takaw. Sinsya na guys, kay basic ayo ko nagpanday kog si R guys. Ako lang way katabang si Bataw ug si Takaw. So ayan guys, no, nadungan nyo ang full episode ug I hope nga nalingaw mo guys. And again, wala po kapamati guys sa full episode no, sa last part guys. Kay busy lagi ko guys. Okay, busy ka po kami narong mga drama gani no, daghay mga drama nga waton upload karong adlaw no. Adlaw sama sa Handumanan og Soliran. Pero at least no, naka-upload ta sa ko nako ang pasultihon no og Idana Ibarra gahapon. Thank you so much no sa mga namati. So maning update guys akong CR. Ayan guys. Kanang tent, kanang trapal sa ko na maguwang nagdain manggod ko guys kay hasol kayo no makiipon na kag CR nandot kinang na kay privacy. Oh yan muna kong CR. Muna kong ikabisihan garon guys. Naghimo ko ani nga vlog no 5:30 pa lang no para onya makahimo din tag full episode no para ditso ang atong pagpaminaw syempre para tuloy-tuloy. Maghimo sa kog thumbnail daan guys no. Thumbnail unsa pa atong mga himuonon ani guys sa isa ka cellphone. Ang isa ka cellphone guys mo ni sa daily episode. Kung kining gamit na ko ron para sa full episode. Munang dungan sila no mag-converting guys sa daily episode o full episode. Munang maghimo sa tag mga komentaryo ani guys no para safe atong channel kay na upload naman di ba sa atong mga daily episodes. Na-upload na ni siya guys. Sa mga namati ani, thank you so much.
og sa namati pag-usab sa fall episode. Salamat jud kaayo guys no sa inyong suporta, ayo madili mo laayo no sa mga drama nga gina-upload nato diri courtesy of RMN Radio Mindanao Network, of course, unsa pa man di ay. Og dirita guys maghimo tag rated video sa Rated Corina. Syempre guys, nakita na ba to ninyong upload sa Rated Corina nga ang Rated Corina guys no kay walay full episode, natanas like full episode no para sa isa ka semana, og murag gamay raman sila ano content, hindi pareha sa kuan no sa dili pareha sa kuan KMGS nga na ay full episode. Matud pa diri guys, Mang Ramel ulirang ama sa atong sayron guys no kung gibansagan man ning Rated Corina og ulirang ama on sa man ang iyang mga ginabuhat no sakripisyo sa iyang pamilya. Isang ulirang ama na mangingisda sa Iloilo ang nakahuli ng hindi lamang mga yamang dagat, kundi tagumpay at karangalan. Dahil yan sa kanyang kasipagan at dedikasyon sa pamilya, ang pangarap na magandang kinabukasan sa mga anak na ibigay niya gamit ang kanyang magic pinwit. Hamandalang tumulo ang So, usa pala ni kamangingisda guys no, si Mang Ramel ang gibansagang ulirang ama, asa gani siya nga kuan oy probinsya gikan sa natataning Kawil ni Tatay Ramil. wow, nice king title guys, Kawil ni Tatay Ramil. Ang kawel or bingwit no mo manigamit jud mo no para pagpangisda unsa gagyang mga isda no kuha lagi mga kuan ani mga blue marlin or mga tamban. Iisa lang ang alam puntahan ng mga paang ito araw-araw. Ang nalampasigan sa barangay Baybay Norte, Miagao sa Iloilo. At sa karagatang ito gamit ang hook and line o bingwit. Nangingisda si Mang Ramil Montalvo na kanyang nakalakihan at pinapantaguyod sa pamilya. So kaway-kaway dyan no sa mga kababayan nato no nga mga mangingisda kayo no ang bayani ng bayan. Siyempre kung wala mo guys, wala tayong makaon nga isda no, di po lali mangisda. Ang nung angay yun po no dili siya barato no sa mga middleman sa no. Middleman ang tawag ana no kanang tig retailer. Para di tamuad ano mga mangingisda no sa karagatan kay kung way mangisda nako lisod po no kita pay mangisda para natay makaon nga sud na isda. Matud pa diri ni Cooking Adventures. Salute to you Tatay Ramel. Napaluha ako dahil hindi ko naranasan sa tatay ko na magsumikap na makapagtapos kami sa pag-aaral. Kaya ganyan din gagawin ko sa mga anak ko, magsikap ako na makatapos sila sa pag-aaral. Then another comment guys from Conrado Bisas. Hala Bisas oh. Speaking of Bisas guys, trabahante mangud ko sa Unaw Carinderia guys. Din akong amo apelyido Bisas. Matud pa diri. Ramdam at abot kita Tatay Ramel dahil isa din akong ama. So grabe ilang mga comment guys no? So atong sayron kung unsa man yang gibuhat Mahirap talaga. Maraming isda pero taas mang video guys, dili na lang takang MJ Ferrer ang sorting ng mga anak kay tatay nagsumikap para mairaos at makapagtapos ang mga anak dahil sa sipag at sorte din si tatay sa mga anak dahil tinubasan pa nila ang pagsumikap ni tatay para sa kanila. Siguro nakapagtapos siguro ang mga anak nun Tatay Ramil sa pag-eskwela mo ng gibansagan ni siyang Mang Ramel o Lirang Ama. So this is Father's Day special ni nila guys no.
sayang. It's sure to find out na lang guys no kung unsang iyang mga gibuhat nung gibansagan siyang ulirang amano ni Corina Sanchez og na feature pag yun diri sa TV5 basta yun. So mano to guys, thank you so much no kung niabot ka up to this part. Thank you so much, until next time. Og maghimo na po tag reaction guys no para sa reaction videos sa Bagong Bayani